Gipakita sa Department of Public Works and Highways ngadto sa media ang update sa padayong konstruksyon sa Davao City Bypass Construction Project. Atong sayron ang detalye din sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang unang package out of the 6 packages sa maong proyekto, 60% na nga nahuman. Kung mahuman na ning proyekto, gilauman nga maalibyuhan ang problema sa trapiko sa Davao City. Gipakita sa Department of Public Works and Highways sa media ang update sa Davao City Bypass Construction Project. Mao kini ang 2.3 kilometers nga northbound tunnel nga kabahin sa 10.7 kilometers nga segment ilawom sa unang package sa parayong konstruksyon sa maong proyekto sa bahin sa Barangay Waan. Samtang sa southbound, naapay kalutunon nga yuta nga mokabat sa 100 meters. Ang maong tunnel ang kinatasan nga tunnel sa Pilipinas. Ang unang package ana sa 60% ang completion. Ang proyekto dunay 6 ka package sa kinatibukan. Sa tunga-tunga sa tunnel dunay agianan alang sa mga sakyanan apan alang lang sa emerhensiya. Bawal mag-U-turn. Dunasay cross passage para sa pedestrian. Ang tunnel muntaran og mga CCTV camera, mga suga, loudspeaker ug emergency telephone. 1 hour and 44 minutes ang biyahe gikan Turil paingon sa Panabo City, Davao del Norte. Pero kung matapos na ning tunnel, mamahimo na lamang ng 49 minutes ang travel time. Actually, this package started December 21, 2020, during the pandemic. So we were faced by so many challenges noon. Nagkaroon tayo ng suspensions. And original dapat ito 2024 . But because of the suspensions dahil pandemic nga, na-extend siya, contractor requested time extensions. So tinatarget namin if last quarter of 2026 or first quarter of 2027. Gisiguro usab ang kalig-on sa infrastruktura batok sa mga kalamidad sa Masalinog. And at that time we check, after the earthquake we check immediately inside the tunnel also our structure works. So there are no big damage for that. Ang kinatibuk ang proyekto ana sa 45.5 kilometers nga nagsugod sa Barangay Sirawan, Turil, Davao City hangtod sa Panabo City, Davao del Norte. Gilaumang maalibyuhan ang problema sa trapiko sa Davao City ug galing maagian na ang maong proyekto ug muhatag sa bugdugang oportunidad sa natad sa turismo ug ekonomiya. Gipondohan ang maong proyekto ug kapin 46.8 billion pesos gikan sa loan agreement tali lokal nga paggamhanan ug Japan International Cooperation Agency o JICA. Sara, sumala ni Engineer Joselito Reyes sa DPWH, adunay toll fee ang maong tunnel pero ginatun-an pa kung pila. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.